Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Sa dili pa mga higala na unsa ba hitabo ang didto sa Patupat National High School, kining Patupat Indekin mao ni ang barili, no? Barili ning lugar. Unya natong March 14, dunay 13 ka mga estudyante ang nasudlan mga higala sa dautang espiritu. Matod pa. Unya na unsa bang hitabo mga kahigalaan nga kagahapon adlaw March 20 nasudlan naman po og dautang espiritu. Straight to the point. Unsa man ni pariharan ni mga estudyante ang nasudlan or lahi ni nga set of students ang nasudlan mga higala dautang espiritu? Straight to the point. Sa panang lugar diha mga kaigalaan, yadto naman na ni Father Rinaldo Cui, ang atong exorcist mga kaigalaan dinhi sa atong Archdiocese of Cebu. Usahay ra ba makaingon ta may gala kini ra bang ani manggawas ning tingkwarisma. Unya tingkwarisma man ron kasamang alan. Posible sigurong mao ni ilang gipanggawas mga sukid tigpaminaw. Ato dagag pagtagad sa ni kay ang atong official exorcist sa Sugbo mga higala, ubay-ubay ni sila. Wa naman si Monsignor Frederick Kimbeck in town. Apan ni ang mga napuli mga sukid tigpaminaw. Dastuli niya karon atong gitagag pagtagad si kini ni ang Reverend Father Rinaldo Cui ato sa unahon may gala ang atong exorcist priest nga atong mahinabi robutaga gumikan ni panghitabo sa Patupat kini ni ang high school, no? Dito sa Barile mga sukin tigpaminaw Patupat National High School porbida. Atong i-check nga atong linya karon si Reverend Father Rinaldo Cui atong hatagag pagtagad. Lahat ng tanong, straight to the point. Father Rinaldo Cui, may buntag live daron sa DYHP RMN Cebu. Kumusta Father Cui? Naka-responde na ba ka? Natawagan ba ka? O naka-responde na ka ining lain na pod nga panghitabo sa Patupat National High School? May buntag di attorney. Ang nitabo ko dato, supposedly, nasabutan to namo nga kanang kagahapon adlaw mohimo og misa dito og blessing sa eskwelahan nya kuyog pod sa pagpasabot sa mga ginikanan sa nahitabo ba. Unya pagkahuman nato naguna to si Monsignor Danny dito kay sa may team of pastors ang moderator nya mag-celebrate sa misa nya napaabot po miyato ni Father Katubig po, no? Monico Katubig kini si Father Monico appeal po ni siya sa Akode. Pag-abot ni Monsignor Danny dito na naman sa daan dito mato si Dad ginihang buntag. Mura gi kon ba? Mura bitag wa na nahitabo bitaw. Okay ra gyud kayo ba? Istorya nya ako nalangay man jud ko kay layo-layo biasa dang kuan ang alegria paingon sa kuan Barile. 1 hour more or less ang travel. Unya pag-abot nako dito pagtungtong pa nako daan sa stage kay magsugod na lagi sa misa less than 2 or 3 minutes doon na bitan na dungog nga murag ni haguros nga hangin. Nya pagkama na to, dito na nagsugod tanan. So at least daan yung presensya, Father, sa maong panghitabo. Na gyud. Mo to gibuhat na mo, amo lang gikuan, among gipakumpisal, no? Nya samtang sila si Monsignor Daniel si Padre Monico na pakumpisal, ako sa niadto sa mga apektado gyud mismo. Okay, para makuan ba niya gipabuwag-buwag to namo sa kuan tagsa ka mga room sa usa ka room, usa ka kuan, usa ka afflicted. Kay ang tendency gud kun imong taparon, the more maguna sila nga kuan mo siaw ba. Siaw. Oo. Eventually nakuan na gito siya na
core sa gyud ba na naundang no nya gipamblisingan gihimo gyud ang exorcism sa kuan sa lugar gyud mismo sa eskwelahan. Natiwas ang misa niyo, Father? Wa gyud to makamisa gyud. Uy. Okay, pagsugod pa lang daan lagi mo to na nahuman gud ang intervention, nahuman gud siya mga alas 2 na sa hapon kung kapin kung kulang. Usang orasan ni sugod gyud, Father, nga murag dunay nay huros nga kwan hangin. Kung ako masayop mga alas 10 pa to. O alas 10 ba kapin? Unya nahuman mo mga alas 2 sa hapon, so wa na lang ninyo padayon ang santos nga misa. Wala na lang kay kuan naman to. Pero although mo balik lang taga Barili nga mga pari kaparian na to dito, kay ilahan man ng jurisdiction, so sila na lang mo pahigayon sa kuan mga misa dito monthly. Yang gibuhat lang sa nako pod na may tinaghatag na ko nga taga Capitol Parish o kining mga imahin sa Birin sa Fatima. So mo to gitagaan ako sa usa dito, nya ilan nang kuan silang at least ba magrosaryo sila no. O nya nagbili ng puko atong kuan ng Angelic Rosary no ni chaplet ni St. Michael. Nya of course ang kuan na to pagpaluap lang sa atong mga kuan mga bataa pod og sa mga ginikanan. Daghang mga habak-habak po itong nga nangakuha ato dito kay natingaman dyan kung ano di asas pa mo niko no nga di mo mata ning bata ni human og ampo mo imong pabuk pa mathon. Musiga lang matag kalit nya kanang matug balik ba kay uban naulian man gyud no. Naa ditoy habak ang iyang kanang gitawag ginahan. So sinitabo magipasurinder ang tanang mga habak na ilang nahuptan. So anha pa to nang akuan nang at least ba nauli-ulian gyud ba. So same la to nga mga students tong nahitabuan gahapon or mga bag-o na po to nga mga estudyante, Father? Nay na puno ato. Sa to pagkatong ubang estudyante na balikan, unya nay napuno nga lain. Nay na puno nga lain. Mas tidaghan to gahapon. Aha. Kani mga balik-balikan, Father, sa may hinungdan nga kanang estudyante biskay human na siya gihilugan na siya or bendisyonan na, ano mo balik man niya? Unya ano man nga inana man, ano siya may suki nga balik-balikan? It's either nga doon na pa'y kuwang pa niya, no? I mean, wapatingin sa kakumpisal, no? Unya, dili ba ka kining doon na pag-hold ba ang atong kaaway? Sabi na kining mga talisman, habak-habak, no? Unya, pagkahuman, kining di mo na ito ma-expect good nga hinanali dahil ang kanang gitawag na itong kaayuhan kay na may process good na nagod. Ang uban gani na kung buto no naon mo take pa og months o uban gani years pa gani labi na gyud kung solid kayo ang kuan ang nakahold ba. Pero kato so far more or less maayo naman ang ilang kuan kahimtang after ato. Wala gito ni grabe gito siya gahapon. So schedule to nga misa day kagahapon, tulo mo kapari ang misa day unta, Father. Kasi wa mo ko ang tuo mo kong akora pero si Monsignor Dani anto man siya nya siya may iyang kura paroko dito. Nag-invite po sa ni Father Monico Katubig. Kini Father Monico ron ani Santo Rosario na assign karon sa syudad. So at least tulo mo dito, tulo gyud mo nakasaksi ginoon sa pahitabo. Ako first time to nako actually nga nakita gyud nato kay kasagaran sa mga masisterya nga akong makitaan, ma-experience nahitabo naman nya una pa ko moabot. Oo. Ang katong yun kay naagyod mismo sa kuan sa akong atubangan. Pamoto nga grabe jud kayo mo bitong problema ni karon ato ni kay kung boto na naon ron di lang kikita ninyo nani diri dito gani sa lawag gani ang kuyawan na kuan ni baka nabitang mas mo grabe kay dito sa lawag for example na 28 ka mga estudyante elementary pa ganito nagdungan sila glaslas. Sus Ginoo ko. Kuyaw. Mao ni mga trending ron sa sagar mitabo sa mga eskwelahan na attorney di lang kay diri sa tua nya dito pod sa kuan sa laing lugar ba. Ako sa nakita pod sa psycho-emotional side pod naagitay mga personal pod nga problem to mga bata no. Hinayo sa ato nga wa na iyang mama no. Yung papa ni trabaho pod no. Nagdako na siya sa iyang parente. Di kato kato kagahapon na sulod nagpadong na mong sugod og misa, Father. Dili kato nga gustong pakgangon o di madayon ang misa?
Apensa na tingali na to. Apil na. So, kanus aman ang sunod ninyo nga plano nga magmisa? Si wako kabaw po kasi ang muhukom na si Monsignor Dani na kay ilaham ng parokya dito. Okay. Gibuhat ron o continue ko lang gito sila kampo no para sa ilang kalingkawasan, personal nga ko lang po no prayers nya. Giduwa ko man tong uban nato dito sa ilang mga balay. O sa may gihimo Father pagsugod unsa man naka sa stage sa misa nagkuana ka nang magpa-prepare or nakakanta ng entrance song or unsa man? Wala pa gyud kay na ready na lagi magsulo pa sa kuan ana ba? Men ana ba? Nya mo'y paghuro sa hangin. Amor na ko nadungog nga ni huros ng hangin. Ikaw exorcist man ka nakadungog ka ang ubang mga pare uban nga masyante do nakadungog sa nga do na po ni huros? Ang ubang mga maestra nakakuan gyud sila murag nagi ni dahunog ba? Oo. So unya pagdahunog unsa may sunod na tabo ano to nga nanglinggit ni mga bata? Nao na naninggit nya do na nay nakuyapan. Pagkuyap sa automatic na itong uban. Oo. So kita sa tagsa usa ka bata usa karon tinuod ni sa father nga napo kay estudyante tanan. Unya do na ko ni usa ka faculty na apil? Walay faculty member actually. Ni faculty member ni tabang-tabang mo to ni hilak to siya kay natural no naluoy pod. O naluoy. Pero do na toy usa ka kagawad bato tingali no. Pero katong kagawara ni adto ra to siya kay ni tambong ba kay siya may in charge sa Committee on Education sa ilang barangay. Dito ang mga ginikanan aning panahon na Father? Ang ubang ginikanan na dito. Okay. So pagtambal ninyo unsa man kining napo kabuok imong gitagsa-tagsa ni sila or kamong tulo ka pare naghimo mo assign mo? Automatic na lang to nga ako ni intervene ko sa pipila kang uban pod dito po ni Padre Monico. Actually kami ni Padre Monico mao lang gito ni kuan ni hilong ni attender atong kuan gyud kay may kuan sa exorcist ba. Si Monsignor Dani siya nag-blessing sa ubang sacramentals niya. Siya po nagkuan pod sa gitawag na to og pakumpisal pod sa uban. Unsa man ni mas hysteria gihapon eh? Classify na siya na nagi-triggering nga kuan ato. Pero sa kung tanaw sa exorcism literature gitawag na demonopathic hysteria madness kana bitaw pagtuo nga caused by kuan bitaw demons ba. Unsa man ni oppression gihapon ni or position ang hitabo? Matawag na ko nga kuan na kaning murag semi position to. Semi position? Okay, kuan pa man actually ang ilang tingog wa pa mausab, wa pa sa sila mo sulti mga laing languages no, wa pa mahimong glutural lang tingog. Ang kuan lang gyud kay ang mga mata nilang kasagaran murag ni puti na ba? Oo. Unsa may posibleng hinungdan nga nung nahitabo to sa mga bata, Father Kui? Usa sa kong gitanawan ni mo lagi na ang stress nya kining mga bata go ang preliminary event ani kay na magutoy camping nga nitabo ba? Ang camping nga nitabo kini lang lugar kaniadto forested area ni siya. O nya pero ang mga kahoy kanito lugay na long before gipangputol na no dahil sa bagong building nga gitukod gipangputol daghang kahoy. O nya doon ay ang mga bata samtang nangadto sila siya kay camping ni Girl Scout ba. Ya doon na toy ni kuan ni take a picture sa siya kabaw kani mga bata na magkuha picture no. Ang nitabo kay murag dunay ni appeal sa ilang picture na appeal pagkakuha ba. Na-appeal sa picture? O na-appeal sa picture nga karon ilan ning ilan ning spread out sa kuan bitaw mga pangpasapasa nga na ba. Gipangpasapasa nya pagkaman na to dunay ni react nga kuan kanang usa sa mga estudyante na kalimog kinsa to nasuko nga nung gipasapasa ang picture ko no. Actually mo tay sinugdanan prior nga gidala sila sa Santa Ana nga parokya o Santa Ana Shrine. So mao gito siya mapasanginlan sa nato. Although gidelete naman ang kuan, gidelete naman ang pictures. So posible mo to ka-trigger nga kung naaning may aning dili ingon nato, nasuko sila. Okay, territorial manguning kuan, territorial manguning mga elementals ba. Nya wa sa tagabaw sa history gyud sa kuan kay dili maguna man ilang original nga lugar kaniadto sa high school. Attach maguna sila sa elementary gyud mismo. Gibalhin na sila. Wa ko masayop mga 1981 tingali. Wa ta kabaw po sa history sa
lugar ba. Na may gitawag na to Gremnant Haunting, pasabotan na nga ang traumatic experience long before, mura bitaw magpabilin ba, murag naabitay risk ka ng bitang sa kwan pa, murag dunay lundag pa nga nabilin ba, Gremnant bitaw. Ni nahitabo tingan. O saan yung lugar na ay mga kakahuyan anong lugar, Father, nga mga dagkong dakit o ron sa ba? Wala ra pod. Ang pamuto naman ang uban kasagaran to ni. Aha. Pero kanyan to, forested area gina siya. Unsa man ning patupat kana na ang bukid ning kwan bahin sa Barili or along the road na ni unsa man ni? Kan sa kuno na gamay, sa kuno na gamay. Oh, masudag sakyanan do, di magitantong layo gyud, masakar man gyud. Kini mo yung tag-operasyon o posisyon unsay kalainan ani, Father? Ang prosesyo, ang operation ko ano siya? Ang attacking is from the outside. Mo itong gitawag to nga auditory hauntings, kanang madungog ba? Kato mga bata murag naman sila madungog. Nga murag bitag saba kay ba? Murag singgit-singgitan ng dunggan. Sigon sa kong interview ana nila. Unya makakita na apparitions, no? Makakita ka mga diabolical mga figures, no, bati kignaong anak. Ang basa na ni masakit nga dili ma-explain. Oh, ang possession gyud taas kina siya nga proseso kay tan-aw mo psychological, no. Ang usa sa mga quantitative science sa possession mo na knowledge of the unknown, may bawo sa simong past. Maka-speak og mga languages. Kana mag-Latin-Latin nga kuan, mo na posisyon na mag-Latin na. Mao na gyud na. Pausab ng tingog. Latin gyud nga o kani ba, Greek ba nga o Italian ba nga o sa nga languages nga ancient ba. Oh. Mauno ka na mausulti nag-Latin, tingala naman ka ana. So posible na yung mga kuana og doon na may mga nagpuyo diha baka nga mga lahing elemento, posible na disturbo ni sa Father. Oh, ana gyud nya pagkahumansad namin ninyo nga offeran sa ng mga padugog unsa pero wala gyud nako i-encourage gyud kay the more gud sila nga maka take hold sa lugar kung tagaan nimo anang mga klase sa offering. Iso na manguna. Labi na katong usa sa kini mga estudyante katong usa lang andun ay habak. Nay uban pipila hasta lang ginikanan pod. So kung dunay habak mura og usa na kabutang nga murag maglisod ta og intervene sa exorcism sa Catholic Church kung dunay habak ang usa ka tawo. Okay, babag mo na siya sa kuan nya the same time kuan gyud mura man ang entry point pod sa dautan nga makahold pod sa biktima. Pinagi itong habak, no? Kaya natin kisway dali sa di dado sa kausa natinga ko nganong musukan ta siya luna may mo hagtok sa iyang kuan ba murag ngipon ba. Nya eventually nasuka gito niya so mo to nakita gito nga doon na siya kanang habak-habak ba. Kung ipakuha niya gidispose. Unsa man mga graduhan is na Father kini mga bataa? Approximately mga kuan gina siya sagol-sagol man to pero kasagaran senior high yan ang range. Na grade 7 usa pero grade 9 ba to kasagaran basta ingon nga edad. Kadto mga dunay habak unya dili na ka ana mong habak unsa may buhaton nimo imo nang ilabay imo nang isugba or imo nang biyaan lang or unsa man kay basin unya hinog mo ribinta po nang Satanas unya simbako. Ihatag na sa exorcist niya ang exorcist na bahala mo dispose ana. Okay. At least no kay lisod ba kay takal ang taglabay dauban ba kanato basi kita balikan hinoon. Mao gyud. Ihatag to ni kuan gidaton pa demoniko sa nali mo dispose ato. Okay. So ma-safe na inana nga kuan Father di ako'y habak ako lang i-surrender nimo. Ano ikaw lang bahala na saon. Ma-safe na siya although kung ang exorcist pananglitan di po siya careful siya say maribintahan no. Oo mo na kuyaw. Po ni tabo kaniya to po ni kuan ni Father kuan Candido Amantini ang silbi tutor o kanang maestro ni kuan ba ni Father Gabriel Amor no. Chief exorcist sa Vatican kaniya to. Entire life ang kinabuhi nagsige lagi sakit iyang tiyan kay na may sa mga wani matarong dispose ba kanang course object no ani matarong dispose. Usang pag-dispose na may nana, Father? Actually, doon na sa prayer of deliverance sana, onya, imo nang binitahan, mabinita daoban niya, ikaw sa mismo nga ni-dispose na, manghunaw di kag exercise water san.
Importante na. So atong lang awhagon to mga tao sa di na mo gusto maghabak-habak, ay lang mo patakal sana. Surrender ta naglaro sa exorcist. Dili to patakal lang ta kay basin og ang uban ana isudo sa basurahan dayon labay lang or uban pa. So do na pa yung mga ritual sana Father Kui. Naagi na say ritual unsaon na sa pag-dispose. Pero isod man kay patakal lang ta dispose na porbida basi mabalikan ta simbako lang musukol ba nang yawa. Retaliation na may gitawag na to retaliation. Kini ni ang napil basab nimo Father kay gahapon gawas ining Patupat National High School na po ka mga estudyante dili pod sa Mingdanilya na po'y nahitabo. Unsa man na apil ba ni sa inyong narespondihan ang nahitabo sa Mingdanilya? Wala kay wa may I don't know dito dapita kay wa manggoy ni kuan po no ni contact pod. So suppose na may na-assign po dito dapita gud. Dapat na naga na si Father Mike Portage diha. Sources po ni si Father Portage. Okay, gibahin man gumi according sa district ba. Okay, ang taya na si Father Ralph Perez dito diri sa Southwest District, ako na diri onya sa diya sa Southeast District na diya si Father Mike Portage. Ang siyudad na sila si Father Monico, nasa na mga Agustino nga pare kay kasagaran sa mga Agustinian priest, mga exorcist na sila diha. Diyan sa Basilica de Santo Niño doon ay exorcist po dire. Kasagaran na nila. Unsa may hiya sa usa ka pare Father Ray nga makat-on ka og exorcism? Ako di masa ko mo claim nga mampuon jud ko nga pagkatao no, di sa jud ko matawag nga buotan yun. Ang importante lang yun na nga willing na jud ka mo submit pod sa kuan kining pagtulong ng simbahan unya ang willingness po to serve, but of course ang imo sa prayer life tarungon sa nimo. Okay, kung tanaw mo dako mag requirement og panalitan pari ka nga kuan lang okay lang, but kung musud kay ning ministry sa exorcism murag mas dako og requirements kasi imong mga pag-ampo no, imong mga prayers mas daghan-daghan siguro kay kining yawa mo imong atubangon mo ribintar ba gyud. Mao na nga importante na ang pagrosaryo, kining rosaryo importante kini. Gamhanan kayo ang mahal nga birhen sad. Bitaw no? So, ni St. Michael, onya, kuan lang kita. Ang importante, uban-uban lang kita sa Ginoo, man importante. Okay. Onya kini ni ang tinuod ba nga panahon sa Kwaresma manggawas ang mga inani, mga daotang espiritu panahon karon nga ihaning ating Kwaresma? Labi na gyud Sabado Santo attorney. Ang rason gyud ani kay kini sa mga satanic group no all throughout the world. Nasa kung kita doon natay Paschal Triduum kana sila napos sila gihimo. Mao bitang ang tunglo sa kuan mo ti panahon lang itong luho ng simbahan, makapariang ang tunglo na ni mga satanista. Unya ikaduha pod maghimo na sab na sila og kuan Grand Black Sabbath. Usually human sacrifice na labi na gyud sa Sabado Santo sa gabi samtang gihimo na tong Easter Vigil. So doon na yung mga panahon nga murag mo gara sila. Kinin ting Kwaresma og labaw tanan kanang Sabado Santo. Kay murag og sa pagtuos mga katiguangan labo na matay antong Ginoo na mga panahon na mao siguro nga ligara ni sila ang mga orasa. Kay mao pud panahon na nga magpundok sab na sila. Doon na magbantay jud ka sa pagpakalawat no kay doon na magiuban ng mga satanista mosud simbahan mukalawat no mabita ni kuan sa problema ning communion bayhan kay kung mga possibility magyud nga dunay mukuha sa ostiyas mukalawat pero dili kanon kay dalon dito sa kay gitaw to ilang mga covens ba kay para i-desecrate man gud nilang mga ostiyas. Panahon sa ilang pagay mga Grand Black Sabbath. Kini nga ni pare ka Father nga kuan mag-exorcist ka. Very interesting man ang inyong ministry pero usahay ang uban pod mga mabalaka ani. Dili ba ka madisturbo ining nay na poses na imo na siyang papahawaon karon nya musukol? Madisturbo sa day. Actually mo sadyo ko'y plano gyud nga apil-apil on ta ini. Nahitabo lang gyud to nga giordinahan pag-human sa kong ordination mga 6 days after. No 6 days after sa kong ordination, wapag ko kay mo sa kong kantamisa ato. Sa mauna ni siyang kasuha gyud ang akong na sugatan. Na sugatan.
Nya lisod man sa kayo nga moingon ka nga napas mo na ka bati sa kayo mohatag ta na nga konklusyon. So mo to nga nagkuan na lang gyud naghimo lang pagtuon unya the same time update nya pagkuan ni kuan po ni Journey no ni during sa mga national conferences ni Father kuan si Kia no dito sa Pilipinas. Diin man ka masahin de primero sa din ordinahan ka nganong nahasud naman ang kaaning kuan na hinayak na nagagsuod hinuon ani. Dito ko sa Karnasa ana daan bantayan. Paingon ko sa Karnasa pero dito somewhere sa north no ang problema sa ana. Nya pag-assign ako sugod before do nato ni tabo nga kita jud ko no sa kung kauling mga mata nga ang bata ka na mo pilit na gubongbong got. Nya mo kamang nga murag asin kanang bitin day bitin. So mao to siya. So naagi may nanay gyud no? Naagi certified cases. So kadto hinuon mas effective siguro gyud hinuon kadto kay 6 days gud mao pay pag-ordina nimo. Di bag-o ka nga pare di mas effective siguro hinuon. Problema sa tato to ni kay wa man takabaw mo sa atong buhaton. Maagi po no di man ka mo diretso ka na nya wa man takabaw wa man gitudlo seminaryo god. Pero na may mga Roman rites sa exorcism. Na man may mga libro ana Father. Unya ang kuan na sa Roman ritual mo lagi na sa akin exorcism actually sakramental man ni siya. Pero mas taas pa niya sa misa kung boto no nao no kay ang uban ni mukabat kini 5 hours. 5 hours. So mao na nga kuan kini nga ministry kapoy sad ba. Kaya hasta imong tulog wa na may ayo imong kinatulgan. Kada bang yawa ngano man na usay mag-exercise ka, mapari man ang uban pastor gani mo asdang inana. Apan ang yawa mo enumerate sa imong mga sa. Mura ba ka pa-disturbo kayo Father ngano ka nang inana? Para demoralize ka. Pero mo man nato no nga dili man good kini siya may tungod lang sa kuan arrogant display of divine power. Kay tower matakin sa lagutan nga mo kuan na makasasam sa tangdako no. Ang kuan lang ana gyud nga you're acting on behalf of kuan the church on behalf of Christ. Ang counter ako niya na but of course naagi na sa Roman ritual nga kinahanglan mo guta ka sa confession o di ba ka mo illicit ka sa kanabitang pagpangayog ka ng pasaylo. Okay, di naman sa kabasaan na niya pagkahuman na o di gimada o magbinaldito siya minaldituhan lang po ni magtubag inulan nimo nga kuan enumerate yung mga sala ingon sa nimo you are the father of lies. Of course, mas maayod nga kuan kay usay na dili mo na tinuod ni panulti kay ang purpose na i-demoralize man jud ka mabita na kun diya sa possession gyud kung ipagawas na gyud sa yawa ang tanan yang ngilad levitation ug unsa pa na diha napasabot na nagka-weak na ang yang hold. Paingon na siya gawas basta damor siya nga mahimong terrible violente. Ang ngilad na ba? Pinakakuan gyud ana lisod kay kuan pildihon kining demon ni Akyude kining close kay nga demon ba. Kay kuan mo na high power na di na mo tingog pero kuya kay na devastating pwede gani niya sunugon ang cross nga imong gikuptan. So para sa imong na experience Father unsa pinakagrabe nimo na experience sa imong ministry ning exorcism? Katong kuan katong kamang sa salog nga mura na isag bitin. Aksyon kan ni baliko ang lawas, marang aksyon naglutaw na ba? Pero kaya parokyal vicar pa man kwarto, so mao to nga kuan gito ni Monsignor Kikimbek, igor ko ni hatag sa murag diagnosis niya. Si Monsignor Fred mo ni tiwas ato dito sa Mary's Little Children. Kaya ni Monsignor Fred kalabot ato. Kadto si Monsignor Kikimbek murag banggiitan gyud itong exorcist. Unsa may gisaligan kadto niya Father? Ako ang gito siya, iya sa gitong gift yun. Sa kadugayan sa ministry, natural na nakuha gito kay all throughout his life mangod tingali, mao gito iyang nagian sa gitaon pon. Mao na nga di lang to sa may tula sa technicality kato si Monsignor Fred nakakaton to siya according po sa experience niya. Natural kay kuan mo to charismatic priest mo sa tong kuan si Monsignor.
kini nga exorcist ka doon na gid may authority gikan sa bishop. Nagyon na gihatag nga mandato. Lahi gyud ni siya nga kwan si palit gyud ni siya nga authority nga ikaw maoy giila nga exorcist dinhi sa atong diocese. Oo, na appointment letter ana. Pero kanang ubang mga pare ug mapiki panalitan, mapuyde ra pod nga sila ra po mohimo na lang. Pwede sila na may gitawag og deliverance prayers na pare ra po'y makahimo, no? For example, kining Saint kung ni Pope Leo XIII. Mao to pwede sila makahimo ana kunya basta pare ka kay by virtue of your ordination na naman ka nga gahomsan. Okay. Na kanang mapiki panalitan way pare labi naglayo kay kuan nya human na kamo-kamo ra na mga liman ra. Unsa may kalaki pwede ba ning mga liman muhimo niya na panalitan o mapiki gyud? Ang kuan yun makahimo sa mga deliverance prayers pero dili gitong nasa Roman ritual. Pero mo lagi na ang prayer for protection ra. Pero kanang pag-lay of hands, no? For example sa possess, pare lagi makahimo na kay that is ministerial. Okay. Okay, Father Quiz, salamat kayo, no? Sa imong paghatag og panahon nato diri sa DYHP karong buntaga o sa IFM. Mao lagi na siya Tony nga nindot kini siya nga ikuan ta kanang i-spread outward sa mga tao. Katong drama nga gisod nato kaniadto, mao to siya. Exorcista. Naan man to tanan ng kuan nato discussion kalabot ani. Pero katong drama kaniadto Father ba mag-recording ta murag kuanto murag imutong ampuan bitaw daan kay murag dunay murag inviting kay itong recording sa tong kuan to sa tong drama nga magahisgot itong mga yawa bitaw niya mosinggit na murag dunay delikado kayo. Mao gyud ato ni mao bitaw na adto jud ko ato panahon sa recording. Mo lagi. Okay. Kabantay itong mga drama itong lain paminaw da kanang labi naghisgot tag mga yawa niya kuan. Napatoy nindot kay nga drama gyud akong buton ng suwaton labi na ko maghisgot ang kining antichrist ron. New World Order. Nindot ni siya kuanon kay at least daghang mga tawo wa kakuan ba. Kasabot kung unsa ni siya. Muna nga para gud sa uban lisod lagi basta lisod ng mga panahon nato ni. Nga i-double na to atong prayers. Sige Father, istorya tagdugang lang niya kay basi makasuwat pa tagdugang drama des DYHP about sa exorcism. Pohon na to ni. Pohon. Okay, Father Quiz, salamat kayo sa paghatag panahon nato des DYHP RMN Cebu. Salamat, Atty. Mayong buntag. Mayong buntag, Amping. RMN Exclusive. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.